Sudah Cina. K ini di mana? Ato na ta? Sa likod ta. Dua deh. Mana deh?
man namin sa ako ang first Dubai run. Ang mga friend. Mayra, ang among virgin ko pa. Gina, ang pinaka-virgin ginagawa ko ba? Gina. Naman ha, ang Sa dagan. piling ko dagan. Sudayo. Wala pa rin siya na. Sana kakaunan. Hindi tayo pagkaunan. Sana ron. Gigutom. Noon eh, gidagan. Gigutom.